Sa ngalan, samahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Gisaulog ron sa simbahan ang piyesta ni Santo Tomas Apostol. Itong noon kay nato nga the doubting Thomas. Nagduda siya kay pag unang pakita ni Jesus, wa man siya maapil. Pagtanaw, naingon siya, di ko mutuo, basta dili na ko mahikap ang iyang mga samad. Gihatagan siya sa Ginoo og chance na makahikap o mituo siya o midawat na si Kristo tinuod yung nabanhaw o kining maong pagtuo iya nang gisangyaw o iyang gipakamatian mo nang namatay siya isip martir. Kita usab unta mo hatag sa ato usab nga pagtahod o pag-ila sa kamatuoran nga si Kristo tinuod yung nabanhaw tungod kay nagsigitag dawat niya dinhi sa Santos nga Eucharistia. Iyampo nato ang ato mga leaders sa mga nasod nga unta magtan-aw sila unsaon pagtuman ang kabubuton sa Dios nga mao'y maghatag og kabanhawan og kasulbaran sa mga problema nga atong giatubang karon, dili ang atong kaugalingong tawhanong panabot og garbo. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit ani atong mga slots alang sa atong mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo og kalig-on sa pagtuo og panalipod sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayeg kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. Itugot makagagahom nga Dios nga magmaya kami sa pangilin ni Santo Tomas Apostol aron katabangan unta kami sa kanunay sa iyang panalipod ug mabuhi unta pinaagi sa pagtuo sa ngalan ni Hesukristo imong anak nga iyang giila nga Ginoo nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso.
Busa kamong mga dili Hudeyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga katagilungsod na sa katawhan sa Dios ug mga sakop sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta ug ang bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Siya mao ang nagsagang sa tibok balay hangtod mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Uban sa tanang magtutuo, kamo usab nga nahiusa kaniya, gihimong usa ka balay, diin nagpuyo ang Dios, pinaagi sa iyang Espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Daiga ang Ginoo, kamong tanang mga nasud, himayaan siya, kamong tanang katawhan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Kay makanunayon ang iyang kaluoy, alang kanato, ug ang kamatinud-anon sa Ginoo, nagalungtad sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manaog sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha katinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Hesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kon makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako motuo. Human mulabay ang usa ka simana,
nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Jesus ug mibarog sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tan-awa ang akong kamot ug hikapa kini, hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko ug Dios ko. Unya miingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo bisan wala makakita kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon Daygon ikaw, Kristo. Kristo. Gitawag man ni siya og the doubting Thomas or ang madudahon, ang duha-duha nga Tomas. Pero para nako, si Tomas nagpuyo sa kamatuoran. Ang unang kamatuoran nga naa niya maong nahigugma gid siya ni Jesus. Lingiyay mong tupad na nahigugma jud ka ni Jesus. Kay ang uban man gud nato kasagaran man gani tingali nahigugma ta sa ihatag ni Jesus, pero wa ta mahigugma niya mismo sa iyang ihatag. Mao bitaw to mga tao sigig sunod niya, siging sunod, daghan kaayo, libuan ka mga tao. Pero ang ilang gipangayo nga maayo sila sa ilang sakit, mapapahawa ang mga yawa, makakita silag milagro. Mo'y ilang gisunod-sunod ni Jesus, pero nga nahigugma sila ni Jesus mismo, wa. Muna'y kuwang kayo nila. Si Tomas, nahigugma ni Jesus. Ang naa siyang hunahuna nga si Jesus namatay. Naguol siya. Gani, wa siya katipon sa iyang mga kauban, basigasigi pa siya tug hilak tingali, tungod siyang kaguol. Nga moto nga pagpakita ni Jesus, wa siya didto. Pag ingon nila nga nabanhaw si Jesus, wa dayon siya malipay. Ngano man, naa pa man niya ang kaguol nga namatay si Jesus, o ang iyang bugtong makalipay niya nga iyang makita si Jesus nga buhi. Nilingian sa imong tupad, ing na nangita ka nga mabuhi si Jesus. Nangita jud ka nga mabuhi si Jesus. Niya sa dihang nakita na niya nga si Jesus nabuhi, tinuod gyud ay iyag yung nahikap ang katong mga uwat. Di pa kay to uwat kay bag-o pa man ang samad ni Jesus diya sa iyang kamot o sa iyang kilid. Iya dayong giproklamar, Ginoo ko og Dios ko. Muna dinhi sa Santos nga misa, naigo na tas giingon ni Jesus, bulahan kadtong wa makakita apan mituo. Ang bayhon sa bino ug sa pan nga atong konsagrahan dinhi sa misa, ang pagtuo nato mao'y nakapahimo anang lawas ug dugo ni Kristo. Nya inigdawat nato ana moingon dayon tag amen. Mayon ta iniguli sa ato magsige na tag sangyaw ana. Kana bang inigdawat nimo ingon nimong amen imong gikaon isangyaw dayon. Ug mao na nay ikaduha nga kamatuoran nga gipuy-an ni Tomas. Unsa man? Iya gyung pakamatyan ang pagsangyaw ni Jesus. Dili siya mahadlok, musangyaw, tungod kay nahigugma siya ni Jesus.
Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing naandam na kang magpakamatay para sa imong kauban sa balay. Kana bang imong kauban sa balay, andam na nimong pakamatyan? O imong patyon sa konsumisyon? Ambot, daghan-daghan magid mo dinhing murag mga bana og naong, kinsa mang banaha dinhi nga sugod karon, andam na gid mong magpakamatay para sa inyong asawa. Ta sa kamot. At least na ay mga duha ka buok ni isa. Unya, kamong duha ka buok nga di isa, congratulations, pero andam na ba mo nga di na gyud mo masuko sa inyong asawa gikan karon? Din agid mo magyaw-yaw bisan pa og yaw-yawan mo, ha? Oh, bahala na mo diya. Masuko pagani mo, bakakon mo. Bakakon. Permanente hagid ang gugma. Nya mas daghan man ron ang mga asawag naong dinhi. Kinsa man ninyong mga asawaha nga gikan gyud karon, magpakamatay na gyud mo para sa inyong bana. Ta sa kamot. Wa gyud bisag usa. Kani mga asawa ba, kamo gitingali mo imo patay sa bana, no arang-arang pang bana ganyan, dunay duha. Asawa wa gyud bisag usa. Nagtuo day mo di na maklaro inyong mga naong, tuo mo kung dalaga na inyong mga naong. Oh, klaro anang naong ninyo, minyo mamug naong. Na In general, ang pangutana ka nato karon sama ni Tomas sa dihang nakakita siya Ginoo, kita gasige na tagbalik-balik o kakita Ginoo, gikaon pag ginatong Ginoo, andam na bakatang magpakamatay para sa Ginoo. Diri sa atong unang pagbasa, gibutang dinhi nga gideklarar gyud sa sulat ni San Pablo nga niingon siya, busa kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga katagilungsod na sa katawhan sa Dios o mga sakop sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles o sa mga propeta o sa bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Pasabot, kita dili naman kita mga Hudiyo, wa na kita kakita sa tinuod nga Kristo, gani sa nahitabo dito sa Jerusalem, pilar kakabok nato nakita sa maong lugar, kanang gitawag nilag Hulilan, pero kalig-on sa tong pagtuo dinhi. Hinaot unta nga dili lang ni pakita ba sa external, sama aning atong pista sa Santo Niño, Misa de Gallo, pista sa unsa pa na dihang birhen, mga birhen nga pista, Piña Francia, pista sa mga Fatima, Rigla, Birhes Guadalupe, porting daghana gid nato mag-celebrate ani. Pero pila ka kabuk ana ang nag-celebrate karon nga andam magpakamatay. Kana bang di gyud masuko ba magsige rag higugma? Nya ang usa gyud mga nindot kaayong gipaabot sa Ginoo nato, kanang andam tang magpakamatay aron buhaton sundon ang kamatuoran. Kabantay mo nga naatay kabugat nga bation basta magpakaaron ingnon ta. Kabantay mo ana. Kamong mga asawa, bana, mga anak, kung mamakak na gani mo, kung sa may bation ninyo, bugat. Oh. Gilingi ay mong tupad, ing na wa kakapamakak rong buwana. Tulo pa man giron ka adlaw ang Hulyo. Aw pa man mohuman ay katulo ka adlaw. Karon lang buwana ba? Sugod atong Lunes, wa kakapamakak. Oh, congratulations. Nya i-check ko no tong buwan sa Hunyo. Buwan sa Hunyo, wa ka kapamakak. Karon daghang itang matanaw sa social media
mga gisulti sa mga tao diha social media. Kasagaran gid diha galabi gyud ang bakap. Kana bang dili kay tinuod. No, kana dayong mga magpagwapa-gwapa diha. Gi-craft naman lang ng ilang naong. Di na magina mo tinuod nilang naong. Di ba? Niya kana sa magsigig sulti diha nga labi na ng mga pautang nga mao kuno makasulbad sa imong problema na testingi musamot yo kadaghan imong problema naay daghan dia napadhay magsigi og display anang ilang mga lawas nindot sa don tanawon pero imo ginang tanawog sige patay ka dia labi nagbana ka impas ka anam sa mga laki display sa ilang lawas tanaw sa mga babae sige tanaw patay jud ka diha tuo kag makalingaw na nimo apil ra ba sa kog tanaw na patay sang pare basta magpadata na diha kay daghan kay dihang dili tinuod ba unsa man kay kamatuoran ang kamatuoran mao gyud ang makapawagtang sa atong gitawag og kabug-at mo na ingos Kristo ang kamatuoran maghatag gid natog kagawasan mao na nga niingon si Kristo kung dili mo mahisama sa gagmayng bata dili gyud mo makasulod sa gingharian sa langit mo na ang bata nga gamay kana mga 2 years old 3 years old abot na gani mga 6 years old wa pa gina sila stress dili na sila mabugatan kay ngano man ila manggong ipakita dayon ang kamatuoran dili nila taguan ba di sila magpakaron ingnon mo bitaw din hikaron musulti jud kon news tinuod nga dako na kay tagbayron non sa atong kumbento nya wa patay ikabayad hapit na ra ba na mahuman unsa man naluoy mo sa atong simbahan o tubag kusga sige ako mong sultihan na pilay atong angay ikaluoy ang atong halin sa atong SBF DAG San Vicente Ferrers Daily Abundant Graces niabot nag 27,805 ka slots nya naapay 32,195 slots nga available tag 500 pesos per slot nya nasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge nakadawat na sa tag 84 ka 16 slot challenge pilay beron no nato sa atong kumbinto naapaaning 32,195 ka slots. Ma-imagine ninyo pila pay atong bayronon more or less lang na di ginaingong mao gina itong bayronon. So pasabot ang atong mga contractors ni buhat sila sa ilang gikomit nga ilang trabahoon aron mahuman ang maong project. Pero kita sa atong side nga kita mo'y tag-iya or kita mo'y nagdamgo na ato nang magamit, wala pa ta makasatisfy. Kibaw ko nga naglisod ta karon. Pero pangutan ako ng imong kaugalingon, ikaw nga naminaw nako ron nga ni adinhi territorial o online parishioner. Tinuod ba gyud nga wa kay 500 pesos? Tinuod? Or naa? Kanang unsa jud ka matuoran nimo karon ba? Naa kay 500 pesos o wa? Og naa gani unsa may buhaton? Ipalit. Ayaw na pagsigig ingon nga para ni sa akong future, para ni sa akong palitonon, to pa ko'y dakong budgetanan, tigomon gini nako. Ayaw usa. Ngano man kay dili naman na tinuod nga makaabot pa kag future. Kadudahan man na. Wa may siguro ugma wa na ka. Di ba?
Ngano man dahil, lingi ay mong tupad, ina siguro gid ay nga buhi pa ka next week. Ina siguro gyud ka nga buhi pa ka next week. Oh, sambot lang. Ako di lang jud ko maniguro ana kay daghan na kayong mga hitabo nga mukalit lang bisan ako nighigda na ako. Kay ingon na jud ko posible na gyud ning dili makabangon. Karon sad moingon na gyud ko nga kani posible man gyud nga katapusan na lang ni akong misa. Bitaw. Kay bawo day ko unsay mahitabo rong mga alas 12 udto. Wa, kamo nahibaw day mo. Wow, naalam mo'y murag plano nga mo ni akong buhaton ika alas 12 ngadto sa hapon. Pero wa jud ka kahibaw nga mulinog di ay. Nya ni sugod na daing gubat, nya ni tira dayon ang China og daghan kay missile diha gid ni tugpas inyong tugkaran. Nya mo gi pagpanilhig nimo. Pastilan dako ang dimalas nimo noon ditso gag kamatay. Onya moingon pa gid ay ta nga kining akong 500 pesos karon ako lang gining tigumon kay para sa akong future kun para gani na imong pakita as gugma nimo simbahan ihatag gidayon. Mo na siya. So ang kamatuoran karon ako na itug-an ninyo nga kana ganing naapay mga 32,195 pero dako-dako na sa taghalina 27,805. Ya, ubay-ubay magitan sige sunod aning akong misa labi na dinis teritorial o ang kamatuoran nagtug-an nga naa kay 500 pesos karon ayaw na i-garantiya og lain pang mga future nga mga pangandoy ipalit dayon nya mo nay gustos Ginoo ingon dayong Ginoo ayaw na pag sige paabot nga makakita pagyud ka sa nindot nga umaabot nga butang bulahan tong mituo bisan wa pa makakita unsa may tuuhan nato na kun doon natay ihatag sa Ginoo pinaagi sa iyang simbahan iya gid ang baslan og gatusan kapilo di gid na siya mamakak ug mausad na ang atong MMHD kaning Mother Mary's Healing and Deliverance para sa dito sa atong Kapilinya di Fatima na tetiwasonog bayad dito nga mga 6 million mo nang namaligya taog 6,000 ka slot sa MMHD tag 1,000 pesos per slot ang atong halin niabot na sad og 3,335 2,665 ka slots na lang ang nahibilin niya nasa ni siya 20 slot challenge nga tag 20,000 per challenge na nasa 15 ka 20 slot challenge atong pakpakan ang namalit ni ini salamat kayo praise the Lord niya karon pangutan-on ta mo unsa may kamatuoran ro nimo ikaw naminaw nako ani akong misa naa kay 1,000 o wa naawa mo tingog la bantay mo dahil Ginoo unyag naa kay 1,000 ayaw na pagsige hunahuna lagi sa future kadili pa na tinuod ang future doubtful pa na nga moabot ka diha unsa may imong himuon akong hangyo karon dayon ihatag dayon ang imong suporta og pag alagad sa Ginoo pinaagi ang imong 1,000 so 1,500 duha na ka slots usa ka SBF dag 500 pesos ug usa ka MMHD 1,000 pesos para ni Mama Mary aniyo nato pag-check ang atong kaugalingon sama sad pananglit kung mag-away mo sa imong asawa unsa may kamatuoran kinasal mo o dili o kinasal mubuwag kaniya o dili nya nganong magsige pamantag pangandoy anang divorce ayaw puy ang imong pagka asawa ayaw na pagsigon ako naglain ang imong pagkabana puy tinuod bang ka unyag nagpuyo-puyo mo nya nag-away mo
Angayan ba mong mag-uli? Angayan? Isip ba na kunuhay kasawa? Dili, oy. Ayaw ipaglalaban ang dili kamatuoran. Mo na'y point diha. Ayaw, do not fight for what is lie. Unsay bakak. Ang atong panghingusgan mao ang kamatuoran. Mo na gipakamatyan ni Santo Tomas ang kamatuoran mahitungod ni Kristo. Pakamati sad ang kamatuoran mahitungod sa imong pagkabana, mahitungod sa imong pagkaasawa, sa imong pagkainahan, pagkaamahan, o sa imong pagkaanak. Ako sad sa akong pagkapari. Ang inyo sang pagkaparisyoner, atong pakamatian, ang atong pagkasumusunod ni Kristo. Pero wa ganita, way kasal, ayaw pagkamati kunuhay ang imong pagkaasawa, kay empty man na siya. Wa may kasal, pakasal usa sa simbahan. Kay dili pa na angayan nga imong antuson. Ingka naa may mga anak, Father, antusa ang imong pagkainahan ngadto sa imong mga anak. Ayaw antusa ang imong kunuhayng pagkaasawa ngadto sa imong bana nga puyo-puyo raman di ay mo. Antusa hinoon ang pagbiya niya. Antusa ang inyong pagbuwag usa, kay dili pa man mo angayan magtipon. Nya magpakasal dayon, kay nahigugma magyug ka mo sa usag-usa, inig humagkasal, diha pagpakamatay na mo aron dili na mabungkag ang maong union. Kana siya mo importante kaayo nga atong puy-an. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isang yaw ang maayong balita. Ug unsay may maayong balita? Ang kamatuoran about ni Kristo. Manindog ta. Mga igsoon, uban sa pagtuo diha sa nabanhawng Kristo, malaumon kitang mudangop sa Ginoo sa atong pag-ingon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Naisip simbahan, idiliunta kita magmakulang sa pagpadayag sa atong pagtuo, ngadto sa mga walay pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga mulambo ug mutubo unta ang simbahan dinhi sa Asya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga tig-ag makasasala ug mga walay pagtuo, makabuntog sa ilang mga pagduha-duha ug mosagop sa tinuod nga pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga sila nga nabugatan sa pagpuyo, ilabi na ang mga nagmingaw ug nagmasakiton, makasinati sa kalipay sa nabanhawng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga matuohong nangamatay, makaambit sa himaya sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Makagagahom ug maluluyon nga amahan, dawata ang among mga pangamuyo,
Nagituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imo kamang gihatag, nadawat na mo kining among gihalat, ang panupino nga abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tod sa kahanturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaing paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Nagatuman kami Ginoo sa among katungdanan sa pag-alagad kanimo, ampingi ang imong mga gasa dinhi kanamo nga nagahalad kanimo sa sakripisyo sa pagdaig sa pagpasidungog namo kang Santo Tomas Apostol, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, og magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, ania nagsimba dinhi, o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namin, nga nasa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Pagtuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta, Panginoon sa langit. Pagkalan mo namo sa matagalaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, iluluwa-luwasa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala,
kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanin. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, matagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako ang imong kalawat kanimo pan ipamulong lamang na maayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa ngalan kamu magkamundo, naiusan sa panginguma, nagabuhat kamu sa akong isugo. Ako kaninyo makiguban. O ako kaninyo makiguban. Danang akong kalinaw, Magampo kita. Itugot nga uban kang Santo Tomas nga apostol, ang among giila nga Ginoo ug Dios, amo usab nga tuuhan pinaagi sa buhat ug kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung presensya, divine presence. Niya ato ra ni siyang sinati kung mahigugma gidtas Ginoo o anda magpakamatay sa pagsaksi sa iyang kamatuoran adlawng tanan. So unsa roy kamatuoran nato nga dapat tay daghang slots nga palitonon. Maunay kamatuoran. Niya unsa man say kamatuoran ninyo karon, i-check ko no.
na ba kay 500 or 1,500 pesos o wa gani gyud, dili ka angayang mo palit. Pero kung naa kay 1,500 niya imo lang nang gitagana-tagana para sa future, ipalit na lang na kay kanang future dili pa na maoy kamatuoran. Ang kamatuoran ng atong simbahan nang inahanglan karon og mamalit og slots. Salat pa more, no? SBF Dag 500 pesos, MMHD 1,000 pesos. Naataroy 2,000 Hail Mary adto dito sa FLA. Ako san mong giawhag sa pag-apil kamong dunay lugar. Pasalamatan sa nato ning ato mga 2,000 Hail Marys group nga kanunay naghimo sa mga sakripisyos pag-ampo kuyog ni Mama Mary alang sa kaayuhan sa kalibutan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa sa kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magamahan kita karon, mga anak sa Diyos, nagulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon, at dayon ng Ama, ng Anak, o Espiritu Santo, karon ug sa